Kumusta na sa ba kamong tanan mga iksoon ang pahinaot nako? Grasya kaluoy sa atong langit nung amahan sa gihapon nagmadagayaon kanatong tanan. Bueno mga iksoon, atong ipadayon ang atong paghisgot din sa ito ang programang The Sovereign Grace Hour nga nining nangaging mga adlaw atong gitagaag pagtagad ning topic nga giuluhan og questions about election. So sa kunang na sulti nga di ta mag-question kung doon na ba'y pagpili sa Bible kay very clear ang balaang kasulatan na no? O gani itong nibaloan nga doon ay nagkadayang pagpili din sa balaang kasulatan. Itong nibaloan nga una doon ay kitawag nga messianic election which refers to the Lord Jesus Christ no being the Messiah. And then secondly, itong nibaloan sa bigala nga doon ay kitawag nga angelic election na nagapasabot sa mga angels no, nga pinili sa Ginoo. Now, ikatulo nga klaseng election maigsoon. Mo kining mabasa nato sa Deuteronomy kapitulo 7. Namo yung mga Biblia, please turn that to Deuteronomy chapter 7 and then verse 6 and verse 7. Matur pa din hi, "For thou art a holy people unto the Lord thy God. The Lord thy God hath chosen thee to be a special people unto himself above all people that are upon the face of the earth." Kay ikaw mo ang katawhan nga balaan. Alang kang Jehova nga imong Dios, si Jehova nga imong Dios nagpili kanimo aron nga mahimo ikaw nga usa ka katawhan nga iyang panag-iyahon labi kaysa tanang mga katawhan nga naibabaw sa naong sa ayuta. That is in verse 6, no? Then verse 7, matod pa rin, "The Lord did not set His love upon you, nor choose you, because you were more in number than any people." Kaysa pagkatinood, matod pa rin, "Kamu ang labing diyutay nga katawhan, at tanang mga katawhan." Maigsoon, kini nga ikatulong nga klaseng pagpili, very clear ang Bible, nga nagapasabot kini sa katawhan sa Israel. This is what we call a national election. Ang nasod sa Israel, gipili sa Dios ingon nga mahimo niya nga nasod. Pero wa na magpasabot kay chosen nation sila nga silang tanan mga luwas maabot og langit higala dili. Kay mismo sa Israel maigsoon, though a chosen nation according to this verse, daghan nila dito ingon pa ni Christ, "Kamu gikan sa inyong amahan nga maong yawa." So as a nation, sila ang pinili nga nasod. Munang tama na kung gatuo ta nini, gatuo mo ani maigsuon sa wa pa mo makadug ni atong programa address kahanginan sa gitawag og pinili nga nasod, tama mo diana, no? National election. This is the third kind of election mentioned here in the Bible. Pagpili sa Dios og nasod sa Israel ingon nga iyang nasod. Now, adto ta maigsuon sa ikaapat nga klase nga pagpili which is soteriological election. Election to salvation. Not election to salvation. Vocational election. Ikalima na, dahil maigsun akong na-mention doon. Ikaapat is vocational election. So, usbon ako ha, na ikitawag ang messianic election. Ikaduha, angelic election. Ikatulo, atong isgutan ron, national election nga nagpasabot sa nasod sa Israel. Ikaapat nga election maigsoon is vocational election. Kining vocational election, mauni ang pagpili sa Dios o katauhan alang sa certain work or job na ipabuhat ka nato sa Ginoo o ipabuhat sa Dios diya sa usa ka tao. No? Kining maigsoon, mabeliever siya or ma-unbeliever, magtotoo siya o dili magtotoo, naanay intended nga work para nato mga igsoon. Kada mga taong nahimong mga engineer, nahimong mga lawyers, nahimong mga magtutudlo, mga medical practitioners, doctors, nurses, or mag-umabaka, driver, mangingisda, no? Unsang matang o bulok sa panginabuyan, yan ang certain period of time or lifetime. Magtotoo siya sa Ginoo or dili siya magtotoo, di siya matuo Ginoo,
nanay nakalaan alang kaniya nga mahimong trabaho. Asa to na makita? Awa mo igsoon, Book of Acts chapter 9. Kini nag-refer kang Apostle Paul. Na siya sa dihang gikabig na si Ginoo si Apostle Pablo mo igsoon, giingnan si Ananias sa Ginoo. Ananias at to aning tawhana nag-ukon-ukon pa si Ananias at first, no? Duduha siya mo at to ba kay impanya, Lord, grabe ba yang gi paglotos gihimo ang tawhana. Na kay patuan lagi kay nakabig naman din sa buhat noy be si Saul of Tarsus si Pablo ba Apostle Pablo, Apostle Paul karon unsa ingon sa Dios kang Ananias verse 15 God said to him but the Lord said to Ananias go thy way for he is a chosen vessel unto me to bear my name before the Gentiles and kings and the children of Israel. Madto ka, Ananias, no? Kay pinili siya nga galamiton ko sa pagdala sa ako ngalan, tubangan sa mga hintil, mga hari, o sa mga anak ni Israel. So si Apostle Paul mo igsoon, after his conversion, gitimanan na sa Ginoo nga may mo siyang Apostle to the Gentiles, no? So trabaho to. Gawa sa gitawag kaluwasan niya mo igsoon, gitawag si Pablo nga mahimong apostol para sa mga hintil. So, kana, believer si Apostle Paul ini. Pastor, na ba yung mga di magtotoo nga gipili? Yes, na ah. Gipili sa buluhaton, pero di siya magtotoo. Gani, gitawag ni siya, anak si Yawa? Or, osa ninyo, Yawa? Kisa man na, Pastor, tanawa niyo maigsoon. Juan Kapitulo 6. Nasa Gen 6? Yes, tanawan ninyo. Kining ika-upat na klaseng election maigsoon, which is vocational election, gapasabot kini sa trabaho or buluhaton. 6 unya versikulo 70, no? 6 verse 70 of John. Christ said, have not I chosen you 12, and one of you is a devil. Di ba gipili ko kuman kamong 12 gani usa ninyo yawa. So na ipagpili. Kaysa tong ingon sa uban yawa a pastor. Verse 71. He spake of Judas Iscariot, the son of Simon, for he it was that should betray him being one of the 12. Nagpasabot kang Judas Iscariot. Unsa si Judas maigsuon? Matupan ni Kristo Jesus, yawa. Pero pinili siya. Unsa pagkapinili ah? Kaluwasan? No. Pinili siya nga mahimong apostol, usa sa mga apostoles sa ato ang Ginoong Hesus Kristo. Kaya siya mauman ang magbudhi sa Ginoo. Unbeliever si Judas. Dito siya believer may soon. No? Unya, tumakita din he, nga, sa maong nga buluhaton, gipili siya. Alang sa maong nga work, mahimong usa sa mga apostol sa Ginoo. Now, kini nga trabaho amo igsuon, Ginoo mo'y magbutan ni. Kaya lang naay mga tawo nga sa pagkaron gitawag siya diha sa pagka si Alwisay mangingisda abdag pila ka mga katuigan, mahimo na po siyang farmer. Mahimo pa ka siyang panday or driver or someday mahimo siyang lawyer or preacher. Mabito po na kay speaking about sa pagka pastor. Maison kitang mga ginikanan, labi na kita mga pastor. Dili kita mo-oy mo ingon sa itong mga anak nga anak, magpasto na lang ka ha. Ikaw doon, kay mas bright-bright man ka, kini mo ikuha ang kurso. Ikaw kay marag hina-hina, makapastor lang ka, dili na mauhigala. Mali na. Dapat, kita maginikanan, at tuloy yan po, kinsa kanila, human sa ilang salvation, tawagon sa Ginoo sa buluhaton. Dili ka kita mo-oy magpili para nila aron mahimong musunod na to sa itong mga lakang. Ha? So, that's it, my son. Ika, upat nga klaseng pagpili, no? Kitawag na og vocational election para sa buluhaton. Mabiliber siya o dili magtotoo. Isigutan ako, my son, ang ika-lima nga klaseng pagpili o ang ika-unom. No? Salamat sige, no? Ning parang gihatag niya ka na ito. Mag-apray ta. Salamat, Lord, nga ning takna ah. Gitugot na sab nimo nga makatuon kami sa mga pulong. Pray sab na ko, Lord God,
nga daghan pang mga ipadayag nimo kanamo pinagi sa imong balaang kasulatan. Kung sa naminaw o gatanaw karon Lord nga wala pa kasnatig kaluwasan, paabta siya. Dalha siya sa paghinulso sa iyang kalapasan o pagsalig kang Christ as Lord and Savior. Amo ni nga prayer, tugod ni Kristo nga mo ginoog maluluwas. Amen. And amen.